Nagtinguha nga makaangkon og kaugalingong breathalyzer ang Talisay City Police. Gamiton ang maong breathalyzer sa mga motorista nga malambigit sa mga vehicular accident sa dakbayan kung nakainom ba og ilimnong makahubog. Atong sayran sa live report ni Marie Dumabo. Fem? Ses matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Humubono sayon nga kinitungod sa mga sunod-sunod nga disgrasya nga natala sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay nga naglambigit sa mga driver nga bisan kun hubog o nakainom og ilimnong makahubog ang mumaniho gihapon. Sama na lang sa natabong disgrasya pasado 7 gahapon sa buntag sa National Highway sa Lawaan 1 Talisay City. Dinapriso gyud kining usa ka waiter human siya nakadisgrasya og nagbisikleta og nakaangol pa siyang angkas. Ang suspect mo si alias Ken, 20 anyos, nga taga Barangay Mohon Syudad sa Talisay. Ang angkas sa suspect mao si alias Beverly, hingkod ang panuigon nga taga Barangay Tabunok, Talisay City. Samtang ang driver sa bus mao si alias Andig, 35 anyos ug ang nagbisikleta mao si alias Isagani. Sa investigasyon sa kapulisan ug sa City Toda, nasuta nga nagmaneho sing motorsiklo ang suspetsado ug angkas ang babae. Ni-overtake ang suspect sa bus nga dipaseruan apan sa iyang pag-arangkada sa motorsiklo nakaigo kini sa nagbisikleta. Natumba ug napangos ang nagbisikleta pero nalabay usab ang backrider sa suspect ug naigo ang tiil niini sa likod nga bahin sa bus. Gidala dayon sa tambalanan ang backrider. Wala raw sa binuon magrabihi ang nagmaneho sa bisikleta. Si Attorney Vince Santiago, pango sa operation sa Land Transportation Office o LTO-7 o kaubanan ang dali nga nakaadto sa Talisay City Command Center gahapon sa buntag. Human nga naara sila sa Talisay City nitong higayuna. Gipaubos niya o examinasyon ang driver gamit ang breath analyzer. Hangtod nga ni gawas kini nga positibo sa ilimnong makahubog. Niyang kuno sa binuon ng suspect nga nakainom siya og ilimnong makahubog samtang nagmaneho. Kung sila duty, nang kung siya na nakainom siya, pwede dapat siya sa iyang mga higala na mag-inom. So nakainom siya sa video na, so niya kainom na pa siya pa uli, yun na siya pasakay, na siya ka babae, at samtang nagdagan ang motor, kainom na magtulog pa bulok. Ni-overtake niya siya sa nagpula niyang service bus. Timing sad nga nahibawan sa LTO ang insidente kay nasa Operation Dol-Dol. They conducted a breath analyzer test. We have not seen yet I have not seen yet the official report, but then ang atong traffic investigator ni feedback na initially positive. Usa kini sa mga disgrasya nga nakadesider na ang Talisay City Police nga mas mayong adunay kaugalingong breathalyzer ang ilang buhatan pagpaligon sa kasong mapasaka. Hinungdan nga magpatabang sila sa Talisay City LGU. May direktiba sa tuwang higher headquarters nga mo-procure kita og kining breath analyzer. That is why we are planning to request sa tuwang local government unit nga mag-purchase kita og kining breath analyzer aron dili kita magsalig sa LTO nga mo conduct sa breath analyzer sa tungod sa kadaghan pod nga insidente nga ila ang i-respond. Samtang suportado ni tumulak ang hepe sa City Toda ang tinguha sa Talisay City Police. Apan samtang wala pa, makigsabot sila sa LTO-7 alang sa paggamit sa breathalyzer sa rehiyon kung adunay mga disgrasya nga mahitabo sa dakbayan sa Talisay. Yes, mo suportahan na, pero nakinahanglan gihapon ta na ug mao man lang ang gamiton ang LGU, nakinahanglan ta og usa ka local ordinance adoption sa maong national law magigamit sa LTO. Kung sa LTO mo'y atong gamiton ng breath analyzer, sila mo'y mag-issue gamit ang nilang mas epektibo sa karon. Ses, dugang ni tumulak nga sila sa Talisay City Police ang muhangyo og pagpakigtagbo o meeting sa Land Transportation Office o LTO-7 aron masabutan ang sistema kuno saon nila nga makahangyo nga makagamit sa breathalyzer sa LTO-7 kuno galing adunay disgrasya nga mahitabo diya sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay nga maglambigit og mga driver nga gidudahang hubog samtang wala pay susamang ekipo ang maong dakbayan sa Talisay. Ses, Dagang salamat, Marie Dumabo.